na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Oh, niya palagi ka diri. Oh, darada ko. Ay diri kay iyahay mo diri sa rooftop ko. Mausad. Uy, kaliko na uy. Ha? Gipaningot ra ba ka galing na sa tong sayaw? Basta no? Kaliko na. Oh, sige sige pero palit pa ko shampoo. Ayaw na. Nakoy extra. Oh? Yes. Organic tong akong shampoo. Di ka kaspahon ato. Sure? Dali. Magwa ko ha. Oh, palit mo sa kong sabon. Ay, tuwa say extra na kong sabon. Kato na lang. Oh, kumplito. Oh, syempre. Ikaw kay ko nimo da. Ay, kaikog, uy. Dasigon ta ka. Aron dili ka makahuna-hunag hikog. Risa? Ay, sorry. Sorry ha. Joke only. Oh, okay ra. Why problema. Kuhaon sa na ko ang sabon ug shampoo ha. Okay? Eh, ikaw gubiyaan na eh. Ayaw lagi anang kaikog lagi. Okay, salamat lang ko. Pero, maadto gina ko sa tindahan eh. Muadto ka nga naman. Oh, palit kong toothbrush o toothpaste. Naibaligya diri. Oh, na diri? Okay, kung mauna salamat din tao. Akong ihatod nimo ang sabon ug shampoo ha. Thank you. Oh, Riz, na tingali ni. Oh, Riz. Diara imong shampoo ug sabon oh. Pila man eh. Gamitan na lang na uy. Bayaran ako eh. Ayaw na lang lagi. Diha na lang na. Oh, sige lang, salamat ani. Salamat ha. Sige. Uy, ako din gihapit pod ang imong toothbrush ug toothpaste nimo oh. Oh. Pila ni tanan? Gibayran ko na na uy. Uy, pila. Uy, sa mga sige mo lang. Ripanante ka. Dili na lang lagi. Diha na lang na. Sige ha. Ato na ko. Thank you. Welcome. Luis at baya si Piolo. Gisakitan siya maayo. Ilapi na sa gipadahan ni buloy nga video niya. Nagkuyog silang Sarah o Ruben. Krapihas ang Sarah, eh. Duwa-duwaan man lang niyang mga lalaki. Sayo na kayong kalimutan. Loko palipak ay. Si Sarah ang nanawag. Tupagon ko pa ka sa... tubagon ko lang. Hello? Hello, Bash? Yes! Kumusta na ang beauty queen, uy? Okay ra. Ikaw? Okay, Rasad. Kamusta ang love life na to? Na, loveless. Oh, are you sure? Yes, my queen. Sure na sure. Loveless kaayo. Ikaw? Parehas ta. Loveless. Don't tell me. Lagi. Wa na mi si Piolo. Oh, really? What happened ay ninyo? Hibaw na ka na ako. Basta di matuman ang akong gusto. Ilabi na kon. Linglahon ko. Oras nga dili mo tuman og saad. Maglagot ba agad ko. Mao pa? Kadto nag-abot ta sa mall. Dito magsugod. Oh, si dugayan. Buwag dayon. Mao ba? Anya, kamo ni Robin? Way laro, oy. Ha? Unsay way laro? Wa man gyud ko'y feeling anang Robin good. Oh. Nakamarites magud ko nga kamo na kuno ni Robin. Unta. Pero, murag, way lami. Unsa? Meaning, wa may relasyon? Murag doon na. Murag wa. Unsa? Sarah?
Tinuod bitaw. Murag doon na, murag wa. Mao ba? Nga naman na. Dili ko seryoso niya. So, wa pa gid kay seryoso. Murag wa pa. Kung mo ana, sali kasi imong beauty bash. Maybe. Kato di ang relasyon ninyo ni Piolo. Unsa di ito? Medyo serious pero basta maglagot ko, scratch dayon. Pero si Piolo, unsa man to siya? Seryoso to nimo? Ay da, sobra kabuutan. Ha? O lagi, sobra kabuutan. Mao ba? Usahay, gusto bisa daglalaki nga maginoo pero may pagkabastos. Unsa? Bitaw, bati mo sa din lalaki nga sobra kabuutan, uy. Oh, mao ba? Itsapwera na hinuon. Pero, girl love ni mo siya. Maybe? Uy, besh, pag sure, uy. Lagi, pero wa naman siya. Anya, wa ka magpangita day niya. Wa man tingali. Pag sure, uy. Wa naman siya. Bahala siya sa buhay niya. Gagom to. Hanggaw. Buang. Sarah, Bitaw. Buang siya. Hanggaw. ikaw rin nag-ingon na sobra kabuutan. Kanya karon nga lani mo buang hanggaw. Naglagot bitaw ko niya, besh. Ambot, uy. Asa na ka to gibutang tawhan. Nagkakita ba yung buloy ka usa? Aniya, ako siya gipangutan na. Kung hain si Piolo. Nagpalayo man ko no. Oh, oo niya. Bahala siya sa buhay niyo. Pero, mahal ka niya. Shit. Tao nga dili maantigong mo barog. Sarah, Tinuod ba to? Klase siya sa tao nga dili maantigong manalipod sing gibati. really? Murag tao nga dili maantigong magsalos. O niya, mo surrender dayon. Abi magudi mo besh, dili gyud ko bilib sa tao nga mga ingon ana. Layas-layas dayon. Sarah, Murag, wa nang labason ako na. Nabugnawan, man ko kaligo. Oh, ato ko na ko si Risa. Oy, Piolo. Oh. May kini aka. Di pa gidugay na nawag si Sarah. Mo ba? Nagasalti mi. Regarding nimo. Nagiskot mo na ako? Oo. Nagisgot mi. Hasasad sa ilang relationship ni Robin. Oh, dako na sila, di ba? Way laro ilang relasyon, uy. Unsay way laro. Way klaro ilang relasyon. Nya, naghisgot sad mi nimo. Unya. Sulti siya nga naglagot siya nimo. Miday. Sa may kalagutan ako, sa nako niya. Unsa man kano? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!